area kay hinay mo dito ya. Yeah, ini bos. Ato gapon sa video ba. Good morning mga boss. So karon mga boss kay natagaron diri sa Tambubong mga boss kay mag-coins out ta mga boss. Kay nag-isa ka bulan natong bindo mga boss. So naka-move on na ba tanan sa eleksyon mga boss? So mag-move on na ta tanan mga boss kay kanang eleksyon mulabay ra na mga boss pero atong mga pag hinigala ay dapat perminti na siya. So karon mag-isa ka bulan naman tong bindo. So atuon na to atong harbison para natay bayad sa internet. Siyempre kailangan ta magbayad internet. Wa na putay bugas mga boss. So karon mga boss, mapansin niyo mga boss, dagag kahoy mga boss kay pasulod na to sa area mga boss. Human di man masulod tong motor mga boss. So atong baktason na lang mga boss. So abang-abang mga boss. Kuno atong bagong box. May problema kay di matagakan. Di mo kaon. Ano gani? Murag na nasungsong guro. Nasungsong na, lagi nasungsong na boss. Ano ba? Basta papel di hulog yan. Oh, das. Paningot ko sa yung sudan ba? Ha? Paningot ko sa sudan, bulad ba? Sa suka? Murag hangover. Ako wakit to gabig. Tukar akong ububos. Katong karno. Pwede. Usaw to rin. Dapat na Disyembre pa dito. Balik mo tagwire. Oo. Sana gid. Umot ba? Pila ka adlaw ang kamugot. Kalay. Kahit. Oh, kita ko ilahin mi boss. Huh? Kita ko ilahin dito. Hey, Terus na mag-email kay ngaya, diri mi email ya kay hinay mo dito ya. yeah, ini bos. Ato gapon sa video ba. Ato man sa punto dito. Pasukan eh. Mga boss, law man may coins out mga boss. Akong kauban no. Di basta-basta kulba sa Tambubong. Oh, kaya ra kay niya gibit-bit ang kuan, Gismil na kuan. Coins Gismil. At na nag-abot kay na may ikuan ang mga bahin. So lingaw kay mga bata mga boss ug mga kuan, kaya tong ipang libre og time. Eh para makabawi punta sila ba. Mo na among ang area. Ito na yung mga balay dito. Boss, okay ra boss? Okay na. Boss Ugot, Shout out na sa Banyan. pagkakagawad sa Tambubong. Pun. Son. Gapo kay lang area dire oh. Good looking ba?